Sa pagsayaw, pagkapat sa imong gamot. Ngato sa langit, ilaw sa walang kaulaw. Lukso 95.3 Shine FM. Ang Shine FM kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios linuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag sa tanan igsoon. Kumusta man ang atong pagkatulog? Kumusta usab ang atong pagmata? Okay ba mga igsoon? Condition ba? Ato bang pasalamatan ba nato ang Ginoo sa ato nga pagmata o sa tamang sikay-sikay o sa tamo ato sa kusina o ato sa trabaho hanggang sa atong pagbangon. Doon na ba tayo mga pagpasalamat nga gilitok igsoon bisan pipila lamang ka mga pulong para hindi karabata mga igsoon o kapwa sa atong higdaanan tayong pulho tayo sa naingon sa ato ang gitrabahoan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naka-open na karon sa FM radio ilabi na sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Even sa kinabuhi ni Sister Aria Love Silva from Lapu-Lapu, Cebu City. Good morning, Pastor. Good morning sa kaninyo diha sa Maunagamit sa Lapu-Lapu City. Ginoo magkaping kaninyo ilabi na sa inyong pagpanarbaho diha o sa imong igsoon o sa imong husband. Maayong buntag kaninyong tanan diha sa David sa Lapu-Lapu City, Texas. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol o ni Ma'am Aisa Makasaol o sa ilahang mga anak o sa tanan nga mga DJ sa Shine FM na silang DJ Mac o DJ Yaril o si DJ Winnie o si DJ Lara o sa tanan nga mga alagad sa Ginoo diha sa David sa mga kawanan ni Pastor Kim Ryan Makasaol o sa tanan nga mga alagad sa Ginoo diha sa Cebu City o diha sa Gihulgan sa lapit sa Plagatasan o sa Pambantalina.
Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Hans Sumay. Good morning, Pastor. So on our project to own an radio station in all Philippines to share God's word. Wow, it's great, my friend. That is great. So on, you go there and Philippines to make a FM station over there in Philippines. Maraming salamat sa iyong buhay dyan sa Brazil. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3. Ilabi na sa ato ang mga eksula din sa Dapit sa Balong o Dapit sa Pilitigan o sa tanan nga naminaw sa Shine FM Luzon, Visayas at Mindanao, even sa tanan nga mga viewer sa Facebook Live, even sa laing mga nasod. May buntag o may gabi o mayo kanlawon, mayo punto o mayo anihapon eksaon. O nagaling-lain man ang mga sitwasyon o kahimtang o lumakiksunan, ikaw o ako kung kasulatan ang atong gitunan. Wow, ang atong kinaiya, ang atong batasan dapat pareha ang tanan. Although makaiksunan tong lagi sa mga pagsapot, mao nga usa sa ato nga viewer sa Facebook Live, iyag yung i-clarify according sa itawag duha ka mga doktrina nga gitawag og Oneness o Trinity. Ako sa giingat ang Trinity o Oneness mao ra gyud na ato bangas Ginoo. Kay kuingon gani ko nga insakto ang Oneness, insakto sa nga Trinity, mag-away gud ang tao. Nama gud ay baruganan bisag sa mao ganing sulod mo o ning sulod ang tao sa usa ka organisasyon kay naa gyud na sa rason. Ayaw mo sulod, ayaw mo pangalagan nga wa mo'y insaktong rason. Ay wa mo'y klaro ana igsoon pagsunod-sunod ra mo kung wa mo'y barugana sa pagpangalagan diya sa Ginoo. Apan kung tinuod ang inyong pagpangalagan, kay ang nagsukat o nagtudlo sa insaktong pagtudlo diya sa balang kasulatan, bisag kinsa pa'y lutos ninyo, bisag kinsa pa'y mutuhal ninyo, bisag kinsa pa'y upasakit ninyo, pabilin mong likod ato bangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM. Buhing kadaogan sa ato ang mga follower o mga listener sa Shine FM. Matod pa sa iyang testimony kahapon kaya nagising nagandoy siya o FM radio kaya napatasan na maminaw isang mga awit makalangit pinaagi sa mga FM radio from year 2000 according sa iyang ipadala nga mensahe. Ingon siya kani adto igsoon mo iyang napatasan yun nga maminaw siya Christian song sa mga FM, although within 30 minutes lamang labi na sa mga FM radio na mga commercial kaya naman na siya gitawag o limitation. Muna nga matod pa niya sa iyang hisulti medyo taas-taas na ikson ang iyang sugilan sa diha nga iyang bana na narbaho iksoon inuli dini sa maong nga dapit sa barangay Santo Niño tungod kay atol sa nga gitawag o barangay election or national election basta pinili ay iksoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi
Sir Rowel Fuentes, kumusta man? Ang ato nga kinabuhi o ang atong tibok panimalay ang Ginoo mag-amping o ang Ginoo magapanalangin kanina. Mao nga like sa sabi kay Brother Han Somay from Brazil, he want to meet on station radio here in Philippines, script for our glory. Mao nga ang ato nga kinabuhi kung ano na tayo dako nga tinguha, dako ta nga mayroon tayong pangarap isa ikabubuti ng bawat tao. Yan ang pinaka magandang isipan ng isang tao na hindi nag-iisip sa kanya lamang sariling kabutihan, sapagkat si Jesus ay hindi nag-iisip lamang at sa kanyang sarili, kundi iniisip niya ang buong mundo na ikaw at ako ay talagang maliligtas. Yan ang kanyang pangako sa bawat isa sa tao sa mundo. Salamat sa Ginoo. Ako ni kipadayon ang kasaysayan sa usa ka nagtestimony igsoon. Kani ako sang basahon ang mensahe ni Sir Rowel Fuentes. Mayong buntag pastor o God bless you kayo sa pulong sa Dios o sa tibuok nimo panimalay ang pamilya ang pulong nga buhi kanunay kanatong tanan. Wow. Mao na giingon sa Hebreos kapitulo 4 ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa 17. O biya sa Hebreanon 4:12 igsoon. Ang pulong sa Ginoo buhi ug aptik. Mao nga kanunay tang ipahinumduman ni. Mag-ampo sa ta igsoon ato kining hanigan diha sa mga pag-ampo. Kawa ko'y rason di ta mag-ampo sa Ginoo. Kay rason may igsoon nga di ta tagbulungan kad sa atong hindaanan. Dahil nalimot ang mga kaigsunan nga gitagaan di taglaing higayon sa Ginoo. Gatagan taglaing gininhawa ba? O niya pag-abot sa unahan ni kalit o kawagtan ang atong kinabuhi nga na disgrasya ta, wa na tagaampos Ginoo. Ikaw o ako igsoon dapat aware, dapat preparado kanunay sa ato ang kinabuhi. Unang atong pasalamatan ang Ginoo, ingatap na o dapit sa kabuntagon ato ang ibutan ang atong una-una diya sa presensya sa Ginoo mag-ampo ta. Labing gamahanan og mahigugmaon kaga Dios Amahan. Wa ko'y rason nga kami dili mo pasalamat nga nayan. Way rason o Dios nga kami mo talikod kanimo sanglit ikaw kanunay nagapagamayon. Salamat o Dios sa imong pakikuban sa lain usab nga hugna sa mong kinabuhi. Sa lain usab nga gininhawa nga imong ipiyal kanamo. Ikaw ang Dios kang Abraham, ikaw ang Dios kang Isaac, ikaw ang Dios kang Jacob, ikaw ang Dios kanamo karon sa walay katapusan. O hinungdan Amahan, wa kami rason nga dili makapasalamat kana. Way rason o Dios nga kami sa among paghimbata sa sayong kabuntagon nga kami dili makalitok og mga pulong sa pagpasalamat. Salamat o Dios sa imong pagbantay sa tibok na panimalay sa among tulong ang mga anak sa pagbugangan. Ipin sa mga pikas kinabuhi sa ilang pag-travel karon gikan sa Bacoor City going to Makati City aron sa pag-comply o pag-complete sa mga requirements sa Amahan o sa mga schedule going to Saudi Arabia. Salamat o Dios sa mga tauhan na imong gigamit usab nga nakaayuda ipin sa financially o sa tanan nga naghago o Dios. Salamat Amahan. I declare blessing sa ilang kinabuhi. Inabi na o Dios sa tanang kaigsunan dinhi sa balong o kapit sa Pilipigan.
o sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 o sa tanan nga naghago sa pagmatag sayo aron sa pagpapalinaw sa imong mga pulong mga mensahe even sa nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasyon amahan. Lord, salamat o Diyos aduna kay katuyuan o tumong ngano nga kining FM radio na pundar kining mao nga dapit pinagisimong tabang nagamit kag mga katawhan, nagamit kag mga instrumento o Dios aron mapundar kining mao nga estasyon. Lord, I declare blessing sa ilang kinabuhi. I declare prosperity sa mga financial nga ilang giput up kining mao nga dapit. Salamat amahan. Even sa among station manager Reverend Gideon Candelario uban silang ilaw uban sa ilahing mga anak ug sa tibok niyang panimalay. Bahal siya katigas kinabuhi Pastor Russell Candelario o sa dapit sa sitio Kalugtugan Barangay Sardinia Malabuyog Cebu City sa mao nga FM radio sa napag-ipot apon sa mao nga dapit. Even sa among General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasaon uban sa tibok niyang panimalay uban ni Ma'am Aisa o Diyos o sa ilang mga anak o sa tanan ng mga DJs sa Shine FM Lord. Labaw sa tanan ng mga dapit na padayon naglanog-lanog ang imuhang mga mensahe, padayon ang mga awit makalangit nga idalit ug idulot kayo nining mga dapit ngadto sa tanang katawhan. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo, salamat o Diyos sa imong pagkabuotan nga Diyos. Labaw sa tanan nining mga takna ug dapit sa kabuntagon. Ako kang gipasidunggan, gipasalamatan sa imong pagkamaayo ug pagkabuotan nga Dios. Pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen ug amen. Kay salamat sa Ginoo. Once again, maayong buntag kanimo diha Ma'am Norberta Yutratsi from Bulo, Pindoy Negros Oriental. Kumusta man ang ato nga pagmata? Ano na siya mensahe. Good morning Pastor og sa tanan nimo tigpaminawan ni imong programa Dalaygon ang Dios sa kanunay kay iya patang gipagmata ning oras sa kabuntagon tugan pida glory. Wow, salamat sa Ginoo Ma'am Norberta, mao gyud ikalipay sa Ginoo ang pulong pagpasalamat uban ang pag-ampo ngadto sa Ginoo usa na siya kapapaagi nga kanunay nato mahatagan o ikahatag ang kalipay sa Diyos. Salamat sa imong kinabuhi sa Brother Rodel Lebrando watching from Lapu-Lapu City uban sa imong kaubanan diha ug sa imong igsoon nga si Labrea Silva kanunay usab nga nagasunod nining ato nga programa. Salamat sa inyong makinabuhi diha sa dapit sa Lapu-Lapu ang pingan mos Ginoo sa inyong pagpanarbaho. Labaw sa tanan kundo nang simbahan ay inyong maduulan adayon gud. Wala na sige pasabot mga kaigsuonan bisan asa tanan narbaho mosulod taglain nga organisasyon dili natake kay putan sa Ginoo kun dili bisan unsang organisasyon basta nag-ila og Ginoo, nagbasag Biblia, nagtuog pulong sa Ginoo, nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, ikaw ug ako pareha atubangan sa Ginoo. Maunay tinuod, wala nag-ingon ang Biblia kung lain kag title, lahi kag denominasyon, lahi na usab ang atong kinabuhi. No, ikaw ug ako parehata atubangan sa Ginoo. Even sa mga unbelievers nga naman ang ato lang kahimtang og sitwasyon maoy nagkalain-lain apan atubangan sa Ginoo ikaw ug ako iyang kimahal pinaka mao nga kada adlaw gikinahanglan ato siyang pasalamat. Atong ipadayon ang usa ka testimony sa ato nga follower o listener dinhi sa Shine FM sa mga Kadusali family na si Sister Charlene Kadusali igsoon tingali na minaw karon sa radio. Kung ako sa ingnan pwede sa mo makatestimony mismo personally ining mao nga dapit
alang sa pagpasidungog sa buhi nato nga Dios kung giunsa mo pag-umol o giunsa mo pagpasinati nga Ginoo maayo kaninyo. Matod pa sa iyang testimony, Pastor, salamat sa Ginoo wa ko magdahom o wala siya mag-expect nga daan na day FM radio dinis kabukiran. Kaya sa year 2002 mauna iyang giampo na tos Ginoo nga unta dunay FM radio nga kanunay niyang madungog nga mag-play kanunay o mga awit makalangit. Wow! Sa diha mga kaigsunan last year wala pa man ni mag-usa ka tuig. Usa tuig Mayo 10 mao'y pag-open dire. Sa diha nga miuli ang iyang husband gikan sa trabaho. Nagkapalit og FM radio. Matod pa niya kaniadto nga nagpaminawan siya, naguba man ang iyang radio. Mao nga pag-uli siyang bana nga naatol og eleksyon atong last year. Diba eleksyon atong last year eksoon sa barangay eleksyon. Mauna ang eleksyon. Matod pa niya naning-uli ang iyang bana nga nagpalit og FM radio. Unya iyang giliso-liso iksoon sa iyang pagliso na may Christian song nga nadungog. Muna nga hangtod pagkabuntag wala niya palunga ang FM radio nga gipalit sa iyang bana gikan sa pagpanarbaho. Tanto-tanto yun niya maigsoon, natulala siya, mura siya nasyak ba nga na may siging gayaw-yaw, unya na may mga may lain nga mga ipaamot ba, mga awit makalangit man, wag yun niya usba o pagtuyo. Nandun pagkaugma mga igsoon, nagsige lang yun sa o paminaw sa maong Christian song. Unya niabot man sa punto mga igsoon, kaya doon naman ito yung mga greetings gapon diya sa bunta, gikan sa alas 6, alas 5:30, nandun sa pagkahuman. Mga silingan may gipanganan. Unya, nadugay mga igsoon niyang paminaw. Iyamang mga kaila ang mag-greet ba? Antong mga kaigsuunan, mura siya makatuo, mura siya pagpili. Apan maugin ay tinoon kay kamaturan na. Wow! Unang hantod karon naglanog-lanog ang FM radio sa mga panimalay sa mga kadosali family dinhi sa Kamandang igsoon. Maunay buhing kadaugan nga iyang ipadala kapong adlaw. Ining ato nga buhatan igsoon uban ang tabang sa Ginoo. Dunay mensahe si Brother Armando Inglaterra from Samal. Mayo buntag pastor og sa tanan nga nagasunod ni ining maong programa FM radio.Adalaygon ang Dios sa kanunay o salamat sa Ginoo sa pag-una usab nga kinabuhi o kusog nga gipagamit niya kanato o God bless. Salamat sa Ginoo sa imo nga kinabuhi Brother Inglaterra Armando from Samal. Manang ato pasalamatan ang Ginoo nga ipagamit na usab o nagamit usab tag ininhawa karon. Hindi ta pagamiton igsoon, hindi ta pahulamon ani kay gihulaman ra niya ginanhawa. Ani nagyutan ka ginhawa ani. Manang salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Although makaigsoon usa sa atong mga viewers sa Facebook Live nagikan sa Brazil nga si Brother Hans Somay. Ano na sa plano o pag-put up din sa Tanay City o sa Pilipinas sa gitawag o station igsoon. Mao na iyang mga plano igsoon. O nga ang tanan gihan ay Ginoo ining tanan igsoon matud pa sa kadaugan og testimony sa kinabuhi ni Sister Charlene Kadosali. Wa gyud sa magdahom at tinuod gina kinsa may magdahom igsoon nga dunay FM radio dinis kabukiran nga mao pay katapusang barangay sa Tanay City, Negros Oriental. O niya dinis layo nga dapit igsoon. Wow! Mao na gingon sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 37, walay butang
nga malisod sa Ginoo. Walay butang nga dili mahimo sa Dios. Nganong dili man niya mahimo, maghihimo magani niya ang langit ug ang yuta. O niya mga butang pa dinis kalibutan nga ginagmay nga mga gadget. Pero sa tao maigsoon sama ni ining mao nga istasyon, dili ni siya gitawag og madali-dali ni muguot sa bulsa gawa kay financial. Even gani sa kuryente o wifi, kada bulan maigsoon, wala dili man ni ginatos-gatos, nilibo man ni. O niya, o wa kay trabaho, wa kay saktong pundasyon, wa kay panginabuhian, unsa may imong ibayad kada bulan, di mamingaw ta diri mang area igsoon. Pero tugad bida glory, hapit naman ang anniversary, Mayo pa man, ning mingaw og 2 weeks kay naguba ang ABR. O niya di isab ko ataka diri o kulo connection mga kaigsunan og dili ang nag-install diri. Mga guba niya ning ato ang mga gamit igsoon, igo ratang ka monitor ini igsoon. O nang akong ipasalamatan ang Ginoo sa tanan nga naghago niini, sa tanan nga nag-finance niini igsoon, even sa matag bulan nga mohikap ang Ginoo igsoon og mga katawhan nga mahimo niyang instrumento pagtabang pagtagbo sa atong panginahanglan. Pero nagtuo ko igsoon nga doon na ba'y daghang mga FM radio nga paghahimo ng Ginoo dinhi sa tibuok Pilipinas. Mao nang ikaw ug ako ang atong trabaho, mao ra gyud ang pagtrabaho para sa trabaho sa Ginoo. Lamang igsoon mao manggoy ikagusto sa Ginoo, kana bang mosunod ba? Kana motahon, motuman, way pagpagulbol. Kay mao man ay gusto sa Ginoo sa usa ka tawo. Kaya bisan unsa mga kaigsunan tag kasikat sa kalibutan, kusog butang mo bagulbol, kusog butang mo kwinta, hasta ang Ginoo kwintahan sa wanay ayo. Unang salamat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung nagbasa tag Biblia, ang atong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Ang atong kinabuhi, ang atong kinaayag batasan sama sa batasan ni Jesus. Ang saman si Jesus, maluluyon, manghihatagon, mapuanguron, mupailog, ug mainampuon. Wow, tanawa ko si Jesus. Anak siya sa Dios, apan nag-ampo siya. Mao nga ang ato nga tema mga igsoon. Nag-ingon diri mga kaigsunan sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ngadto sa 26, ang pailog o pag-ampo. Diri sa Santiago kapitulo 7 bersikulo 19. Amo ni katapusan igsoon nga kapitulo sa Santiago. Una og mga adlaw mga kaigsunan adto na usab kita sa unang Pedro. Paunang ato na tas mga Pedro mga kaigsunan sinulat. Unang ato ning basahon igsoon usa ta mo paambit gayon sa mga greetings. Unang doon na tayo mga mensahe nga naabot sa nagalain-lain nga mga area kahapong adlaw nga usa ka dako kayo kadaugan sama sa kadaugan ni Sister Charlene Cadosaling nga naghandom siya, nag-ampo siya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Mato pa siya mensahe nga salamat sa Ginoo pastor nga daghan pang mga kalag makapati sa mensahe sa Ginoo. Wow, grabe, tinuod yun. Dili lamang usa ka sityo diri nga naminaw, tibuok sityo o barangay nga nagapalibot kutob sa maabot nining power of frequency. Mao na nga nagandoy may mga kaigsunan nga pakusgan o gamay kana ra pong dili uta mulapaw sa gitawag og requirements. Inaaman ay gitawag o requirements man igsoon. Ana lang gud. Dili lang mata musunod lagi ta sa gitawag og palisiya sa gobyerno labaw sa tanan palisiya sa Ginoo. Muning ako ning basahon igsoon dinhi sa maong Santiago kapitulo 5 bersikulo 7 ngadto gayon sa 20. Naghiskot kini o pailog o pag-ampo.
kining duha igsoon kun wala kay pailo bisag kusog pa kay muampo. Tanawa ra kun mga igsoon kun wala kay pailo. Mananglitan kusog kay kang musimba, kusog kay kang muampo sa simbahan. Unya wala kay pailo, magpulos imong pagampo dili. Mao magani nga doon na kay pailo, doon na po kay pagampo. Doon na kay pagpangayos Ginoo pinagis mga pag-apo di pailo ta nga mo paabot nga muabot gayon ang atong giampos Ginoo uban sa paghulat. Mao na nga sa usa ka dako kay kadaugan testimony ni Sister Charlene gikan gayon sa Kamandag nga nag-ampo siya maison sa year 2000 dugay na within 22 years nga nag-ampo siya nga nangandoy siya. Although magkaigsuunan doon ay may mga FM radio nga giput up o gipundar sa nagkalain-lain nga mga area. Doon naman sila yung mga Christian song pero mostly worldly song. Mao nga siya ang pag-abli igsoon atong last year man to nahitabo ang gitawag og barangay eleksyon. Okay, mao man na iyang testimony nga pag-uli sa iyang banag kay pinili ay sa barangay nagdalag FM radio. Ingon siya nga pagtuyok-tuyok niya maigsoon na timing man nga nag-music pa niya Christian song. Kaya diri maigsoon everyday basta naaray kuryente. Sige ra magyon ga open diri ang FM radio dinhi sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City hangtod pagka alas 10. O niya o walay mawali maigsoon gikas Giolgan o gikas Cebu pagka alas 9 ako man ang i-off diri igsoon lamang. Apan kun dunay magwali maigsoon kay ato man ang i-hook up ni Pastor Gideon gikan sa Cebu City. O niya dunay mga panahon nga moabot og alas 10 kapin hangtod alas 11 usa nako ipalong i-off. Pero pagka alas 8 kapin, dayo nga alas 9 na kapin, walay muwali sa laing-laing lugar, akong i-off igsoon. Doon ay mga panahon nga matiming mga kaigsunan nga ato nga gikonik diri, makatulog kung igsoon tinuon maguna, di magunta mamakag. Mamakag na may igsoon si Satanas, bakakon na ba? Wala may bakakon dito, matulpas pinadayak. Wala ay bakakon tao makasulod sa gingarian sa langit. Munang ikaw ug ako pagpantay sa imong pagkatao igsoon kung namakagbakas isig ka tao wala labaw sa tanan namakagbakas Ginoo. Doon na may ato ang mga pinulungan nga dili nato matuman ba ato ning basahon igsoon kaya ang oras igsoon naglakaw man nya mo dikta lang yun ko sa mga greetings kay ming baliban ng ako nga kinamagulangan kay dili nila kaya ka-eskwela man sa Mexon, okay lang. Bisag Sabado, Domingo siya maghimo sa mga greetings o mga pagtumbaya, mga request awit makalangit. Apan ako nang ikalipay, tungod kay doon tayo mga alalay diri igsoon sa simbahan. Doon na gani mga panahon na igsoon, nga wala ko diri, doon na po tayo kaalalay, katabang sa simbahan, nga makahimo na usap o wali. Mao na inindot. Dapat ikaw alagad sa Ginoo na ako kay sumusunod nga mga alagad sa Ginoo. Kinsa man ay musunod. Mao nga ato pasalamatan ang Ginoo nining tagdaw dapit sa kabuntagon. Ang atong oras alas 4:44. Ingon diri mga igsoon pailog og pag-ampo. Busa pailog kamo nga mga igsoon hangtod sa pag-abot sa Ginoo tan-awa unsa. Unsa giingon sa kasulatan mga igsoon pailog hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Unsang pailog mag-uuma samtang magpailog ka sama sa mag-uuma. Tanawa na gunang mag-uuma. Pero sa atong pagpailog, sa atong pagpanguma, pailog kita igsoon. Ingon diri, mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani, magpailogon siyang nagpaabot sa una og ulahing ting-ulan. Ay siyempre may igsoon kung walay ulan o ting-init, patay magyun ang atong tanong bisag saan pa nato nagbisbis. Kaya mo sabot man na may igsoon kung na imong bisbisa ano niya alang-alang. Mga matay na igsoon ka ng mga tanong kay init pinagsamot. Pananglitan, pagbisbis nimo. Pagkamot to kay perting init taon sa may mahitabo sa imong tanong di mga laya na hinoon. Labi nag-okay ra kung maagon pagka doon ay gitawag ko mga irrigation kay mao man ay gigamit. Ang problema wa tay kapalit og irrigation sa man na igsoon wasag tubig
Una gani diri sa kabukiran, nagiyahin na talaman. Iyahin na lamang taon o kogi o ayo sa mga hos. Kaya nangalubong man ang mga hos nga gikunig sa maong tubig ba sa panahon sa bagyong Odin, sa panahon nga tingbaha, kining hos may igsoon kay gilamon man sa lapok, di man yun mahulbot bisag saon. Onya kung dili nimo ayohon, kay di man yun kakatubig, kay piti maglayo ang kalapad dire, magsakutok man yun tag pangabo ug wa guntay tubig nga maabot sa atong pamilya. Unang one time magkaigsunan, ning suroy ko igsoon. Ning gisusi ko ang tinugdan. O di naman ako kaya maigsoon, gawa man ko'y dalang gamit, paulit ko, pagkabuntag akong gisusi. Kahapon igsoon. Sayo alas 6, human ako og library. Human na to pag pamaangay igsoon, nangapilang ko. Pagkabot na ako maigsoon, usa sa ato nga higala igsoon nga naabdan usab nako nga nag-ayo sab sa host ko noy di ko na mo agi di nato ni lakato ni mga host dire kay kahapon ni anak ko diha wa ko na mo agi sa bitaw una nga mo kitabangan mo igsoon hangtod na pag alas 10 na tingali to sa tong orasahan gutom na gyud igsoon pero salamat sa Ginoo nga ayo gyud kay ako ra usa di ko kaayo kepeting pagkakahiya. Murang atong mga kaubanan usab naabot sab dito nagsusi sa house na mga lingaw lagi. Una nga mo na giingon mga kaigsuonan, dapat butang mo kuki, dapat butang mo trabaho. Kaya mo trabaho may sunod sa pagpanalangis Ginoo, butang mo trabaho. Padayon ta sa pagbasa. Mapailubon sa ting-ulan, sa ulahing unang ting-ulan. Tanawa ra ko na sa imong pagpailob dili lamang sinugdanan. Dapat sa imong pagpailob diha mapamatod ang nga mapailobon ka hangtod sa katapusan. Ingon diri sa 8, usa kinahanglan nga magpailob usab kamo. Ligo na ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. 9. Mga igsoon ayaw kamo pagpagulbol sa usag-usa aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom anaa sa pultahan. 10. Mga igsoon hinumdumin ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo, himua silang panag-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Wow! Tanawa ra ko. Ikita karon nga nabuhi pa, dapat ang atong panag-ingnan mao ang mga propeta kaniadto. Ingon ang 11, ato silang giisip nga bulahan kay sila nakalahutay man. Sugillan kamo mahitungod sa pagka mapailubo niho o inihong nasayran ang iyang gibalos sa Ginoo kaniya sa katapusan kay ang Ginoo mahigugmaon o maluluyon kaayo. Wow, grabe. Tanawa na gud ang Biblia nagkuha og mga ilustrasyon. Ang Biblia nagtug-an sa nagunang mga propeta o ang Biblia nagtug-an og kinsay tawo nga mapailobon atubangan sa Dios. Og sa ilang pagpailob hangtod maigsuon nasulat gani ang ilang pangalan dinhi sa kasulatan. Kita ikaw ug ako na anabas kasulatan wala oy. Hello. Naminaw pa ta sa FM radio, nagbasa pa ta kasulatan. Sa FM radio nagpaambit pa ta igsoon wala patas kasulatan. Apan ang gisulat diri sa kasulatan nganong gisulat ni kay sila maoy panag-ingnan. Aron ikaw ug ako manasig pa nga sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kawalan-on, sa panahon sa problema na ang kay paglaom. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe si Rowel Fuentes. Amen, praise God. Ingon dire sa unahan sa 12, labaw sa tanan mga igsoon ayaw kamo panumpa kun maanad kamo. Ayay dili sabde ay pwede igsoon nga manumpa ka unya maanad sa kapag manumpa. Kay kun ang taong maanad o panumpa murag yano na lamang unya dili katuman. Tanawa ra ko dire. Labaw sa tanan mga igsoon ayaw kamo panumpa kun maanad kamo. Ayaw kamo panumpa sa langit ug sa yuta ug sa bisan unsa ing na lamang oo
kun uyon kamo. Tanawa na kun. Ingon ang Biblia, ingna lang nga uukon uyon kamo. O dili kamo uyon, aron dili kamo silutan sa Dios. 13. Kung may magkalisod-lisod kaninyo, paampuas siya sa Dios o nagmalipayon, paawitag mga awit nga mga pagnay. Tanawa na ko na. Kinsa ka itong nagkalisod-lisod, paampuwa. Tanawa lang ko si Jesus. Nag-ampo kani sa Gitsemani sa iya nga nasayran nga umalabot ang grabing kasakitan sa iyang kinabuhi. Kita pa kaha igsuon. Ako pa kaha na akong giuna-una igsuon kining naas kasulatan, wala namang yun ko ani sa usa ka lugas nga buhok. Sa ilang pagsakripisyo, sa ilang pag-antos, even ako maigsuon, makaingon kong grabiha kayo pag-antos mga tao kaniya tuman. Mga apostolis, mga magwawali, magsigig lakaw, magsigig baktas, igsuon, dili pag yung padalon gani, o mga pagkaon, karon igsuon, mga alagan sa Ginoo, pagkadaghan ng balon, hadlok magugman, dagan kay balon, oy, dili kalakaw, guway kwarta, tinuon masam na, kay makalakaw, di taro guway kwarta, labi na kay service, di masam na tulong dohon ng atong motor o sakyanan pag abot sa atong padulngan kani ato maigsuon mao may ilang kaimtang di mao sa ilang kaimtang. Wow, di ba? Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Ma'am Nates, James, sa tanan nga mga James family. Maibot na kanyang tanan diha. Pwede mong maka-comments maigsuon kung nasa mo nag-watch karon sa ato nga programa. Ingon dire sa 14. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron mag-ampo sa alang kanila o sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya lana. Mao ni pamaagi usab sa uban nga magdalaglana, although biblical maguna. Magdalaglana o nya ipahit sa mga masakiton uban ang mga pag-ampo ug ang kaayuhan, milagro kaayuhan mag-aabot niadto magapaampo sa mga alagad sa Ginoo. Ingon diri sa 15, ang maong pag-ampo inubanan sa pagtuo, makaayo sa masakiton. Wow, tanawa ra gud kaniadto katong masakiton niingon si Jesus, ang imong pagtuo ana mao'y nakapaayo kanimo. Natanawa ra gud na. Kung ang masakiton maigsuon dili pun mutuong maayo, makuli usab di ay maayo. Kinsay gasulti Biblia igsuon. Mao nga ang tanan naas Biblia, wala sa dyaryo, wala sa nagkalain-lain nga mga FM radio nga naa sa gitawag og komersyal, although doon naman na sila ay mga panahon nga para sa pagpaambit sa mensahe sa Ginoo mga awit makalangit, pero dili gyud tanan. Kinaaman na sila gisunod nga palisiya sa tag-iya sa gitawag og FM radio nga komersyal. Doon naman na sila mga i-hook up nga mga balita gikan sa laing nasod, gikan sa Maynila, sa Cebu, mga balita nga nagasukat sa palibot kada adlaw igsuon unsay kahimtang og sitwasyon sa panahon. Diri mga igsuon, ang atong FM radio more on biblical og awit makalangit. Una mga og dispensa kahapong adlaw kay iyang gi-request maigsuon only song man ako sa giingnan akong i-play pero Christian song isa okay ra po na kay pastor, pero ako sa giingnan nga akong i-turn over sa akong kinabagulangan ang mga request awit makalangit, pero ni maliban man sa kahapon ako ra po ning ipadayon human sa atong mensahe karon. Ana lang gud mao man ay ato nga kinabuhi o na nga paglarga sa akong asawa ato karon sa Cavite maigsuon o sa kabulan na kapit tingali atong pizza 9 maigsuon atong Sabado o ikas ako sa kabulan na kapit o niya dili maguga basta-basta mga apply igsuon nagkakay trainings daghan kaayong mga i-comply nga mga requirements labaw sa tanan kanang financial good igsuon. Una nga doon ay panahon nga moingon sa di mo na lamang ni ko ay rekado ka na God is our provider. God is our great provider.
Iman wa patah kabantay sa atong kinabuhi nga gipasagdan tas Ginoo. Although dunay mga panahon nga i-challenge ta, although dunay panahon nga makapangutana ta, apan wa pata pasagdis Ginoo hangtod karon. Unang dunay mga panahon mga igsoon, ang Ginoo kanunay nagtagpo, moingon sa wow yun, Ginoo. Ikaw ug ako nakapawaw mo batas imong kinabuhi karon nga gitagaan ta gininawa. Kana ba maka masyak ka maigsoon, wow. Unay nindot nga kinabuhi sa kalibutan mga kaigsuonan, nga ang Ginoo malibay nimo, nga ibin sa imong pagmata imuhang huna-huna nga lain na usab ng kinabuhi. Wala nimo una ay igsoon nga naguna-una ka, ala di naman ko ani ka trabaho ron. Bulhot ko kay malitkos ako ang schedule sa trabaho. Daar ba to chiki? Wala. Apan ang tag-iya sa chiki nga mao ang Ginoo, wala na pasalamatan. Unyag nahulog ng chiki ros dalan, di tablaw tagpagita ana ron. Nahulog na ron kwartas dalan kay na blanco ta igsoon kay wala ta mangayog giyas Ginoo kun unsaon paggamit. Di nangahulog ra nang ato ang nadawat. Unya kato nakapunit igsoon kay nagkinahanglan sa labaw sa tanan og dili may nadugos Ginoo. Mahulugan kay pitaka, mahulugan kag silpong kusay mga buta. Moingon man ayay. Ana man na ako ana ni. Pero ang tinuod na igsoon kung makapulgan ikaw mga buta dunay mangita, ibalik na oy. Di man na ato Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Brother Sal Proverbs nga nagwatch usab sa ato nga programa. Ato ning padayon igsoon pagbasa. Ato ni sa unahan. Ingon ang des. Ang maong pag-ampo nga idubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton o ang Ginoo mo pahiuli kaniya sa maayong panlawas o mo pasaylo sa ihang mga sala. Wow. Ang kinsa may dili malipay be. Kinsa may dili malipay og ayohon kasgikan sa balatian. Siyempre kay ang atong paglawas may igsoon kun ni bation. Di magani tagayaw-yaw diri mga kaigsunan og doon tay bation labi nag-ubog sipon karon. Munang tugat bidaglory mga igsoon, sikan nga nag-operita diri mga igsoon. Ako nabantayan doon na may ginagmay lang yun, mga pinisik. Pero wa gid nahitabo mga kaigsunan. Iningundang tas pagwali aron ta gihilatan. Ningundang tas pagwali mga igsoon aron ta nagkasakit. Even sa pipila ka mga bulan nagkasakit ko igsoon wa na ko tugi himong babag aron ko dili makapaambit sa mensahe Ginoo. Kay doon na tay promise, doon na gininawa, doon na kusog atong alagaran ang Ginoo. Nya asa man ato ang saan ana igsoon. Ato ning ibli igsoon kining hantod may kinabuhi while kita na padayon sa mensahe Ginoo. Akong basahon pagpadayon igsoon. Ingon diri mga kaisunan sa 17 o 16. Ingon diri sa 16, busa pagsinugiray kamo sa inyong mga sala o pag-ampo alang sa usa-usa aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo maigsoon dili lamang sa imong kaugalingon. Dapat ang imong pag-ampo, imong iampo ang imong kaugalingon una, iampo imong pamilya siyempre. Tungod kay ang imuhang ministry, ang imong pamilya. Kay dili lagi ka makapaambit sa uban. Alagad ka sa Ginoo, pastor ka, pastora. Ang imong pamilya, lahi nimo usaon nimo pag-prove nga makalit ka sa ubang pamilya. Diba? So wahi, dili na sa gitawag o pangigo igsoon. Kaya doon na may mga tao, mga alagad sa Ginoo, pastor at pastor, kasama niya anak kahintang, dili na si kitawa o pangigo. Kaya Biblia man ang atong ibasihan. Di ikaw sa inyong kinabuhi karon, sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, nindot bang paminawon? Ikaw pastor, ikaw pastora, o niya imong pamilya, piting ko ba? Mga bisyosong dagko.
Ibin imong bana sugarol, ikaw pastora, ikaw pon nga bana pastor ka. Imong asawa ko sobrang modulag madyo kung sa pa ang sukal sa mga kababainan. Unsa may ikasulti nga to sa uban? Mao nga sa atong kinabuhi sa kalibutan, mao ra gyud tinun-anay nato nga tinuod ba nga daghan sa kinabuhi sa pagpangalaga. Kaya dili lang yun ka mahimo nga good example nga to sa ubang mga tao kung anong pamilya piting ko ba. Inaon dili. Bisag dili pa mo mingong dili, kay mao kinay realidad base sa palang kasulatan. Mao mangani kung ang naa ang imong kahayag, ipadanag na sa uban ayaw nagtaguin. Usa ka sugilanon, usa ka sambingay, nga kung kinsa ka itong magdagkot o suga, dili itago dito ilalog sa tugtunganan, kung dili ipakita. Kung sa may ipakita, di ka nang mayong batasan, mayong kinaaya, mayong pinulungan, nga tos uban, kay mo ingon man na, wow! Diba? Masyak ang mga silingan, masyak ang mga tao, nga kaniadto, lain kag batasan, o niya, sa diha nga karon naa ka ni Kristo, sama kang Kristo ang imuhang kinabuhi kay kipag-o sa Ginoo. Ingon diri maigsoon sa DC City. Ingon diri sa DC City. Si Elias sama kanato apan siya mainitong nagampo nga dili unta mo ulan o wala gayud mo ulan sulod tulo ka tuig og tunga. Mabihasa si Elias sama kanato nagpasabot ang mga katawhan kaniadto kung gipanalanginan sila sa Ginoo. Why not dili ka panalanginan sa Ginoo? Lamang doon na kay buhaton nga mga pag-ampo sama sa gihimo ni Elias nga mga pag-ampo nga nagpainiton. Natanawa ra ko. Sa diha nga imong masunod, atong masunod, ikaw ug ako kung makasunod sa pamaagi o kahimtang og sitwasyon sa mga katawhan kaniadto, imposible man nga dili panalanginan sa Ginoo, kinaamas kasulatan. Kaya kung ikaw o ako dili panalanginan sa Ginoo, medyo sukwahi, doon na yung mga pangutana. Diba? Ingon diri sa 18, o niya nag-ampo na usab siya nga muulan, unta og langit, ang langit mububo sa iyang ulan, ug ang yuta muhatag sa iyang abot. Nahitabo wala? Nahitabo. Nga siya nag-ampo nga dili ulanon ang yuta sulod sa tulo ka tuig ug tunga, grabe sa buhay. Usa ray kaha mahitabo sa nakon mauni mahitabo sa kalibutan tulo ka tuig ug tunga nga way uwan-uwan matut pas taga Cebu, way uwan-uwan. Ug tingali ang dagat mo action met tingali gibra. Tingali ang mga subang dagko din sa kabukiran kay dinhi gani karon galison na magani ni og kabo sa tubig. Kay tungod ang mga sapa igso og mga tabay nang wala man nangahandog naman ning tubig nga mugawas tungod sa kainit. Unang na nagbaklay na maganit ning mga wate, asa na nila nagbaklay sa o Manila mga kaisunan, mga matay na sila tiwas kay nagawas pitik inita. Ako na naigsoon o niya atong imagine si Elias nag-ampo siya nga dili mo ulan sulod sa tulong ka tuig ug tunga. Murag anha na gyud na mahitabo mga kaigsunan nga kung adunay tao nga sama kang Elias. Dagat magud kay mga tao karon nga magpasigarbo magkaigsunan sila mga apostol, mga pinilis Ginoo. Dili na ngayon na igsoon nga ato nga ipasigarbo atubangan sa Dios. Lamang ato ipasigarbo ang iyang mensahe ug ang iyang ngalan nga ikaw ug ako gigamit si Ginoo. Mao na. Dili na mistil mga kaigsunan i-diskurso pa atong kinabuhi. Dili na mister i-diskurso pa ang title sa simbahan kung unsa kini kanindot sa tibuok kalibutan. Ingon diri sa 18, mga igsoon kung kaninyo may sala agikan sa kamatuoran o may makapabalik kaniya angay ninyo masayran nga katong makadani sa usa ka makasasala ikan sa iyang pagkadautan magluwas kaniya gikan sa kamatay o daghan mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Wow! Tanawa na ko.
kini nga mga o nga pulong kung ikaw usa ka tawo aduna kay usa ka tawo nga madala sa tiilan diha sa halaran diha sa pagtulunan ni Jesus ga-illustrate na nga kaatbang na mismo sa imong kinabuhi usa ka kalag nga madala sa tiilan sa Dios. Grabe. Biblia ang nagtugan, dili si pastor, dili si pastora. Mao nga ikaw ug ako himuon kang instrumento sa Ginoo nga makakabit kag daghang pang mga kalag. Wow. Ang imuhang reward o ang imong ganti sa Ginoo igsuon magdubli-dubli. Unang mga kaigsuonan din sa nagkalaing-laing mga nasod, kabahin gani sa gitawag og mukuha ka o pinansyal, mudubli, mutriple, mudubli, gikan sa puhunan doon na pay puhunan, mudako igsuon mo nang magproblema yun ka og ining balik. Igsuon kung ikaw gamitos Ginoo nga mahimong instrumento, ibin ang imong pamilya nga ikaw gamiton sa Ginoo nga makadalag makakapig og mga kalag diha sa tiilan sa Ginoo, nag-illustrate na nga ikaw adunay dakong ganti atubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Ma'am Welma Singgit. Maayong buntag sa tanan nga mga Singgit family. Dinhi sa Tanay City doon na may mga Singgit family igsuon. Og salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi sa tanan nga mga Singgit family nga nagwatch og sa tanan nga naminaw karon sa CNFM. Mao nga dinhi sa ato nga mensahe karon mo focus na sa gitawag og pailog. Kay dili lagi mahitabo nga ang atong pag-ampo makapadayon o walay pailog. Tan-awa ra ng relasyon sa banag asawa. Kung dili ka ni kapailog ang bana sa asawa, dili sab kapailog ang asawa ngadto sa bana, kinaama gunay kaugalingong kinaiya. Kay simpre may igsuon sa adalaga o ulitaw pa mo, puros naman na halos gani palami sa sugilanon. Diba? Ang bayi na mapunay sa ikaw galingon nga pangako ngadto sa lalaki. Ang lalaki sa utro sa na. For example nga, muingon kasagaran magyo sa tao igsuon do na magigitawag og bisyo, dili na nako isgutan ng bisyo basta bisyo. Muingon pa ng lalaki nga, aday, ano ba? Kung imo kong sukton, kining akong bisyo nga ako karon nga kalingawan. Ako ginikwaon kung ako imuhang mabana. Manigamot ko para sa atong mga anak. Wa pagani namin yun, nanigamot na. O doon na pa'y mga anak na. Wow! Sure ka nga makahatag kang anak sa panahon sa imong pagpuyo. Maong mangani kahapong adlaw mga igsuon, usa ka illustration nga pangandoy niingon diha sa atong gibasa kahapon nga niingon ang usa ka tawo nga muadto ako sa lain nga lugar, mupuyo ko ug usulod sa usa ka tuig aron pagpatigayon o makatigom o makasabi ko. Sure ka? Diklaro nimo nga makasabot dito madato na ka, makatigom kag mga bahandi. Pag abot dito makasakit ka, madisgrasya ka. Igsuon mauna ning ingon diri kung ang imong kinabuhi lamang ingna nga kung itugot unta sa Dios. Wow, mo na tinuod. Kaya ang tao mga manggon maigsuon, wala pa gani napugas, nagkwinta na sa abot, may pagka disura sa may pananglitan ko. Wa pa ka nagpugas igsuon, gikwinta na nimong abot, o pagani ka klaro o maka motorok pa ba na nimong gipugas. Mao gani ang mga mapupugas i-illustrate sa ato nga mensahe. Yang atong pagpangalagad sa Ginoo, atong pagsakripisyo, atong pag-antos sa mata sa magpupugas
nga magpaabot sa unang ulan o ulahing ulan, nagpasabot ang atong pagpangalaga dili lang karon. Wao na to ang mentalidad sa atong kinabuhi nga nangalagad tas Ginoo nahimot ang Kristohan aron ta manato. Di gyud ta manato ana kay ngano man. Naguna-una na magdili maayo. Mao nga sa atong pagpangalagad ayaw huna-una nga sa atong pagpangalagad manato na ka. Lamang mga kaigsunan sa imong pagpangalagad makasabota nga ang Ginoo mo ay atong gipasidugan. Watay laing daotang purpose og tuyo igsoon. Ang Biblia nagtug-an nato nga dili ta angayan maganda, dili ta mangandoy, dili ta mo desisyon nga sure na gyud ang atong giadtoan, sure na gyud ang madato ta. Ayaw. Kaya wa ta mahibalo sa ugma sa atong kinabuhi, kinsa may nahibalo na sayo.